Hapsay ug malinaw nga napahigayon ang Walk with Mary ug ang traslasyon sa imahen sa Senyor Santo Niño nga gitampungan sa mokapin 200,000 ka mga dibuto. Samtang mokapin usab sa 200 ka mga sakayang pandagat ang opisyal nga nakaparehistro sa Philippine Coast Guard nga mosalmot sa fluvial procession ugmang adlaw. Sayra nato ang detalye pinaagi ning report. Sa Banabana sa Cebu City Police Office ug sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office moabot sa 200 ngadto sa 250,000 ka mga dibuto ang nisalmot sa Penitential Walk with Mary nga gisugdan kaganinang kadlawon sa Fuente Osmeña nga misubay sa Osmeña Boulevard padung sa Basilica Minori del Santo Niño. Bisan pa man sa bagang duot sa mga dibuto napagayon kini nga hapsay ug wa usay problema ang kapulisan nga nasugatan. Apil sa nagmalampuson ang gipahigayon nga traslasyon sa imahen sa Balaang Bata ug sa Birhen sa Guadalupe ngadto sa Dakbayan sa Mandaue. We're still continuously making plans in order to improve pa kay as we go along reviewing our plans na atin mga nakita nga mas maayo ini siya, especially nga naanay mga unang dagko na nahitabo like the Walk with Jesus and Walk with Mary na atay mga na-apply nga mga maayo nga mga prevention with karon puhon ug mapuhon nga medyo dako-dako mo gini ang pinakadako pod nga procession nato. Samtang gikinahanglan ipahigayon og mga adlaw ang fluvial procession busa mipahimangno ang Philippine Coast Guard nga higpit nga gidili ang pagsalmot sa masakayan nga wa makaparehistro. Dakpo nila kini og pasakaan og kaso nunod sa paglapas sa gilatid nga lagda. Maabot sa 204 ka mga sakayang pandagat lang ang opisyal nga nakaparehistro sa PCG nga mosalmot sa fluvial procession. Gikan sa St. Joseph National Shrine dadon unyang gabi ngadto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang imahen sa Holy Family ug ihapit sa simbahan sa Birhen sa Rigla diin ipahigayon usab ang misa ugma sa kadlawon. Human ini dadon ang mga imahen sa Sagrada Familia sa Naval Forces Central diin manukad ang galyon nga sakyan. Alas 6 ugma sa buntag sugdan ang fluvial procession nga bantayan sa Philippine Coast Guard ug sa Philippine Navy agi sa Mactan Channel ug mo-U-turn sa Sisilex pabalik sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang gipahibaw sa Philippine Coast Guard nga alas 3 sa kadlawon, siradaan ang Mactan Channel hangtod mahuman ang prosesyon sa kadagatan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.